Asa naman tong instructor sa Zumba, pre? Kadlawon pa ta diri ba? Ato karon wa pa alas 10 na. Pati, pre. Murag mo naman tingin niyo. Siksiya po na uy. So kamo to mag-Zumba. Dali. Liwat mo na siyang papa, uy. Hoy, Kumusta mga kaday? na, ganiha ramin ang paabot ni mo ba? O sige, magsugod na ta, dali na. Sige na, oy. Sige, go! 1, 2, 3, go! Mga nay at sanga mga... Hey! Di nga awa tong kwanta sa perido ba no? Gabing mga chika dito ba? Na, tukay-dugay kita, wala pa pangayo ka kuya ba? Gani no, pangayon kasi mong kuya para makachika ta dito Gani, no? Remember ka tong chika dito, tong duha ka po? Oh, Walop kayo no? walop kito ba? Mga ganing gaingon ako sa imuha nga, pangayo kay Kuya William. Mo gani. Para makachika ta dito. Ana na kwarta na, Ana gani. Ana na makachika dito. Ang nyo ta, 3,000. Ang chika dito? Oh, walop kayo. Nyan sa man, matatay ito. Si mong kuya. Ikaw bahala, istorya si mong kuya. Tara. Let's go. Nga ba walop kayo mga chika dito. John. Si Kuya John yung bayot na. Si unsa naman yung kuya, Pirino? Wala nang laglag naman ako. Unsa naman is Kuya ng bayot naman siguro ni bataan eh. John. Saman, Ato na to si Kuya John. mangayo kag anak. Oh, Para makachika ta sa tirido. Tara, let's go. Ya, hulog sa. O kaday lang, kailan natawag sa kuha? Yo, Saan naman sa Trino? unsa naman ka nabayot naman ka. Kasi nabayot ko na nabuhi man ko. Say nang nabuhi. Dili ka gusto mabayot ko. Dili ka mabayot nalaki, nalaki ka. Sige. Wala sa may tuyo ni mo di ay. Unsa di ay mo tuyo? pangayo na si mong kuya kwarta. Pasagayon nagbayot na yung kuya. Ang importante diha makakuha ng kwarta. Panchika sa pilido ba ano sa naman ka Dali. Ya, ani na lang ya. Suportaon na lang ka namo ya. Oh, sige. Tagay may kwarta bi, tricky lang. Uy, wala pang gina sila ning bayad sa kuha. Yung mga tanong kwarta sa imo ha. Ani na lang. Oh, sige. Namo ko yung friend ni. Ihatag lang ako sa imo ha. Oh, sige. Ha? Sige. Oh, sige, tawagan sana ko ha. Oh, sige. Pabuta lang ha. Oh, sige. Uy, kadugay ba atong bayhana to? Asa naman to si Pirino nagpaabot? Hi, Dad! Uy, day! Ikaw man day na day. Uy, kanang naku-request mo abi. Saman. Kanang pwede ihatag ta kang Pirino kasi pangayog chika ba? O sige, daki, single po. Kung single ka ron, ay! Kaya mo sige tara. Ay, chika yung kuya. Pirino! Oh. Hi, Perino. Kaya dito ko, kay Samo kay ka, mag-zumba pa min!